Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw ka natong tanan no, adlaw karong sa adlaw Miyerkules, November 13 tuig 2024 karon na no mag-upload na sa taog kung ako ang pasultihon. Ang sawatam ko karon pinadaa kini sa usa ka lalaki nga magpatago lang sa pangalan nga Dikoy. Salamat kayo mga ka-DJ sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Ang sender karon si Dikoy. Sa kun ako ang pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamay bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi, hello! Kumusta ka mo? Ano yan sa inyong alagad si Kanginan Tefon Morales and then my partner na ko dali si Juan Dito yan. Kumusta ka mo tanan na pamati karon tibok kabisa inog Mindanao. Yan nga itong naandang tulumanon. Kung ako ang pasultihon. Asap yun. Always say a prayer mga kaigsunan. Importante yun kayo. Ang atong pag-ampo, pagpalangin nga itong labang magagawam. Lord, thank you kay Lord. Si mong gihatag ka namang grasya. Matag-adlaw. Thank you kayo. Bueno, ako sa nang pangimusta kadiyot no. Magpasalamat sa kugdako ni Pepe Espinosa, no? Bahin sa pagkakita niya sa ID nga nawa. Lisensya, rabaton butang doon. Lisensya ni Kuan Romnick, taga Mandawi man eh. Mga nakakita ni salamat kugdako ni Pepe Espinosa nga may turnover din ako sa mga lisensya. Importante kayo. Doon na perbagi kuan kaning national ID no. Okay, salamat kayo Pepe. Pepe Espinosa diha sa Tabay Agus Lapu City. Salamat kayo. Okay. Ug sa tanang namati karon ilabi na sa mga tricycle drivers na napita sa Agos nga maayong pagbiyahe nila diha matag adlaw ngadto sa Ibabaw Grand Mall no. Ang Gaisano Grand Mall diha sa Gaisano Grand Mall Ibabaw Agos. Salamat sa inyong pagbiyahe. Amping na mo kanunay. Okay, salamat kayo sa inyong pagpaminaw sa ning atong istasyon DYHP. Thank you kayo. Okay. Bueno, ang suwata po karon itong hatagan og pagdagan no, ay pinadakin ni usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Dikoy. Kini gibatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kay sulan ang atong sender si Dikoy. Kini ako problema bahay na sa kong asawa kung mag-away mo ba. Bisag unsal lagi panabi. Murag libakon ko ba. Pero iya ko pakawawan sige pero ibaliwala na ko. Aroy nyo masayra na ngano ni ako asawa ginani ni ano. Inani man ko mga panghitabo. Ay kini da ligli kay katong kanta na to pre mga makalingaw pre katong kalingaw pre. Pre Dikoy. Hinumno pa ka to kanta nga pambato ba pre? Lingaw-lingaw na to kanta ba? Tumbuhi pa ang kuan, dos compadres, ha? Nakita ito yung kanta to, si Roger o si kuan man, no? Demi Codes. Demi Codilla. Oh. Itong dos espadas or sa to sila? Dubli cara. Ito, kanta nila. Inom ba aja? Inom pa kayo ko, anak, pre. Inom pa kayo ko. Ay, truhin na yun. No props, sir. No props. Gagi. Ini ha? Amigam sa ta. Okay, talaga. Siya sa tabi, bitin mo kayo, bitin na. Palagi ko na. Apiki mo kayo, bitin man. Siya sa tabi. So, may mo ko, para naman sumsum. Kung ano sumsum?
Okay. Wow. Sumsum sa tabi, aring sinuglaw, ipadaan ni Mampi Bayarkal. Sige, sabaw, sabaw, Bi. Okay. Sinuglaw ay dami ka ni. Sa Bayarkal si itirinig ikan. Salamat kay Mampi. Arga! Aga, tira! Hi, Bol. Anak ko yung pagkita mo. Dunay mga asawa, way pagtagad sa pana. Labi na ang bana, walay trabaho! Ano na kita? Gatanon niya singhagan, labayon pa sa pinggan. Kay kuno tabulan og ang kaunray na hibawaan. Kuno walay trabaho, magpailog lang bisan unsa. Oh! Kay sugo man sa balat, nga iyang naangkon, mudukulag paot o gilum lang intaon. Ay, kinabuhing alaon, basta walay trabaho. Kutubra ka sa tahot, bisan kag mag-unsa, basta wakay trabaho. Buntagon tuog hapon, ikay kusinero. Humano kusinero, unyala bandero. Pananglit magtalisod, maghardinero. Kuno na yan. Na kay trabaho, kuno na hardin. Okay. Kuno na kay trabaho, pinangga ka kaayo, apan punusan ka sa pangabog. Taasa. Huli kay atrasao, magdunang na babae, pangitan kang pagiraw nikaw maapiki. Ay. Unya tayo kapas-apas. Sapas! Malukop lang og duda. Kung may kasturya ka, labi nagbabay ang imong kaistorya. Mudayong sabay-sabay, musudlot ang mata. Mao ka na'y asawa nga mga sungayan, andiron lang ang pana, haud sa nga tanan. Mao ka na'y asawa nga wag yo'y kumpiyansa, dan sa palabra. Palabra di honor. Ay, kutasa. Asa tabre, sa ginilaw man baby. Waya, pewa yung katay imtingo, pre. Ako mura kitay, ano ko gamay na? Ay, paggaw kay ko. Ha? Mura kitay ako. Paggaw mo sa ko, pre. Di na tayay mo, pre. Takuling na. Di na taya, takuling. Ako paggaw ko, pre. Hindi ka sa... Alang paggaw, so kanta lang tamlingaw na tana. Ano mo kasyat-syat ang gamay, di ba? Dikoy. Uy, day. Unsa man ka, di ka maibot diha. Day? Kauli ko nas ato kuno. Ang laba. Wa pa makapaka malaba oy, unsa nang orasa? Laba ko rin totoo, day. Pauli ba? Onya, unsa man, pre. Una lang ko niyo, pre, ha, pre. Kaya saway. Ato na ko, pre. Sa hay. Yaw bang kanahan ay. Kamo ba? Mutuo mo atong manglaba to, ha? Matuo ka to inig abot, tampulan ka ng tawhana, mubangon lang ng mukaon, kanya hayrang na high blood. Noon sa manis mo rin patring. Ay, noon sa... Ano yun ang pagkaw yung bana? Pagkaway ayaw. Ay! Hoy! Naon sa kamandi ko, nasuko ka? Sabi niya masuko. Pason tanin mo. Pagkawawan pagkita rin mo. Unsay pagkauwawan, oy? O, di ko niyo pagkawaw, eh. Sabari ay. Aba diha, oy. Ikaw maapas diha ba? Bida. Ayaw na ko sa mga apas, ha? Apas siya. Kay nga naman mo apas ko. Basta lagi apas siya sunod, di ba? Hadlokon manunta nimo. Sunod, ayaw nag-uli ha. Dito lang kasi mo mga barkada ha. Nag-away di mo ni pare ba de? Ay da, yabag man nag-utok mare. Makalagot kay nang tawhana. Tapulan kaayo. Sige lang sibat. Adto siya mga barkada. Di lang ko tabangan dres mga trabaho ununs bay. Ay, dako ra ba kay kaon? Ha? Makalagot kay tawhana mare. Uy, sige lang, Mari. Uy, siya ba yun ang nanrabaho? Kasi siya nanrabaho. Di lang sa siya mo tabang des trabaho usbay, abi nanrabaho siya. Mari, kitang mga asawa, kitang mga plain housewife, dili na lang ta mag-expect, Mari. Uy, nga mutabang ang atong bana sa trabaho din isbay.
Kay gikapay baya tao na sila sa ilang trabaho. Mao gani nga naa na sila day off para makapahuay na sila. Unya imo na hinuong patrabahoon. Huwata siya mo imuliho pag mutabang nimo. Di gyud na may tabong ang mutabang na kay tapulan kay nandako. Sigla nagkatog, mubangon na nagkaon, animal lang tawhana. Mare, Oh, maayo, nagbata na day ka. Hindi ka. Dito sa tindahan nilang salud. Tabihan sa ka dito. Libak saan mo. Ako sa inyong gilibak. Sa magkunoy akong ilibak ni mo nga to nila, ha? Nga nahibaw naman na silang tapulan ka. Ha? Nahibaw na po na sila nga dako kag kaon. Oh, ang sa? Huwag ko manglibak ni mo. Kay nahibaw na sila. Aba niya patuloy ko Kay tinuod bitaw. Yung sabi ni pag dako ko kaon, ha? Kaya mo mong gilibak ko nila. Bawa na kibaw sila. Oo, wa lagi ko manglibak. Unsaon man ako paglibak nga nahibaw naman sila sa akong ilibak nila nga dako kag kaon ug tapulan kay kang dako. Ikaw ba ayo ta kag pamasangil oy? Kay di ko libakira, tabian lang ko. Oh, kanurong bitaw na tabihan na Ay, ang kanang libak, pulos na bati, mga tabi-tabi nga bati. Kanang tabi, pulos na mga nindot nga igsusulti. Parehas anang mutabi nila, mana ko nila nga, dako kay kag sweldo. Kana, tabi na, di na libak. Mau ba? Bogo ka di koy, oy. Kakidot. Mao ni ako asawa, may kay mangitag lusot ba? Pero, awa yun na siya makalusot. Sa di ako na yun mismo nakabati. Kung unsay ang ipanglibak sa kong asawa rin ako. Unya. Pre. Nahinay lang ta, pre. Padong pariduring. Ha? Kaon ka sa suman, pre? May kinagal kayo kagsuroy di pre na. Okay. Mukan ko sa bahay, pre. Sabay, marin mo rito. Basta masinggan, gihapon sa itong masinggan sa hapon sa unang katong upaw ba? Gila pang rak-rak. Ha? Ana ang gina, pre. Ana ka na mga asawa. Kay magkasawa sa kagaluman, pre. Pagkalaaya, mingaw niyo ba eh? Okay na na. Basta di lang ta. Ayo! What? Ayo! Pre, murag si Mrs. Maronin, Ibaw, pre. siguro niya ako din ay. Para lang saba, pre. Ayo! Ngita gina ko, inawa ko din sa inyo. Ha? Tingnan ha? Oo. Ayaw ko bala ka, Pre! pre. Ako bahala ko. Pre akoy! Oy, Mare! Ikaw rin na, pre. Dayon re. Adlaw dia, pre! Ay, dayon re. Adlaw! Ay, adlaw sa... Dayon. What is di koy, pre? Wa man mo are, Mare. Siguro ka, pre? Oo, wa man mo are. Oh, kinsa di mo kauban og inom din ni, pre? Ha? Namanggoy kuan, bino nga taas og liog. Ha? Nagauban ni mag-inom din eh. Kwan Mare, si paring During. Sabot ngud meron nga mag-inom. Nandawag mo siya na ako nga mo arisyaron mao nga ako na lang giandam daan. Nay, kita ka bito nga wa pa gana mablihin nay. Abi na kog si Dikoy mo ay may mong kainom ron kay palahubog man kay tong dako. Adi man tingali pre. Sagot tay dili taon, palahubog man kay tong dako. Gawas ka na pulan kay tong dako pag bitog lamoy palahubog pagyud. Ha? Rabi ran sa kamari oy. Lagi animal ka ng tawhana. Oy, nya mura nag-magician. Nanong magician man Mare? Now you see, now you don't na dito sa bahay. Kalit na nagkawagtang dito. Oy, basig nakuha lang na ni mong lambing Mare. Sus, lambing ko taon. Ako pamanggay ng hubuan siya nga tubangan, pero muling yung mga kagwang. Siya maoy kuwang slambing pre. Kaya inig uli anak niya, diretso lang nagtatog, mubangon na nagmukaon. Unya inig kagabi mabaw patag tablet. Uy, ikaw di ang mga blade Mare. Standard na namo pre, nga ako yung mga blet. Unya, inig pangablit ni mo Mare. Inig kablet nako pre, inay nga mo atubang nako. Mukusog ginong hagok. Uy, unya to? Ug di nako yakan ang naong, digid mo mata. Kuya, usa na nang muyat anong naong Mare. Bitaw nga murag na lumping ng naong anak. Uy, unya Mare, unya. Way ayo ng tawhana, giagwanta ko lang ng iyaha. Oh, sami kay gwanta ni mo Mare. Katang iyaha. Kay sami na iya Mare. Mugilok pang todlo. Lagi pre. O nagiagwanta ko na lang ginang iyaha pre. Pero ang animal way huna-huna oy, mulakaw lang di mananghid. Mao ba Mare? Animal ng tawhana, galagom lang itlog. Usa Mare? Yes, lagom ka ng itlog tawhana pre. May pang itlog sa unggoy. Ay, lang nang lago Mare kay sa tawgon sa puting itlog. Murag yung itlog tawhana pre.
Sige pre, oy, tiwa man ka siya din ni Arisa ko ha. Pangitaon pa to na akong kanahag asa na sad to. Manimo sa taman eh. Ay na lang oy. Bantay ginitawhana uli ron. Bantay lang gito nako git. Ay. Unsa ta des mari patring. Pre. Napa ka dia pre? Uy. Pre di kuy. Pre. Wanos mari pre wala. Kuha na niya panuhak. Tuwa na pre. Mereka. Usaman, tinuot yung isulti, pre. Bida, utas dughan ako, pre. Ay, tuwa to, pre. Butong iya, pre. Ingon bago to siya, pre. Mas mugilo pa kunong tudlo. Ha? Tudlo sa iyong mata? Ha? Nga akong tundila. Buong. Nimbal, yun ba yan, ha? Manabi yung ganahan. Huwag na magaling kong manabing nga. Malibad siya kung ganahan siya. Masulibad mata. Kini, pre. Ingon robato siya, pre. Bantay lang kuno, inig uli ni mo. Bida ako pa yung mabatayon. Siya may bantay na ko, inig uli na ko. Ang gaw dyan na ko, pero gaba. Hasta mga butang, iya pang manabi, bisang dili angay. Kaya nga naman, pre, tinuod yun na ito. Dili! Ha? Oo, bilang mo Bantay lang tinuod. ko, bayan na lang, inig uli na ko. Sige, pre. Uto daw na rin. Birkol! Siguli na ko. Trukil mo ha. Paborito bang iday naip na berkol? Lungot kayo ko. Ganit tungod sa kong kalagot ba? Nigtagay sa kong pare, iyarog din ako dito. Usahay arib na ko ipagi sa ilong, ruboro taon, kauli na ko. Mawa pag ako butang ko sa mo. May kay na uli na ka. Hoy! Kaya na oy, maguba na. Tinuod yun ay nga imo kung ipanabing ka na anak, ano? Noon sa karayaba ka? Ay, ikaw may niyabang! Habala ay! Nimbal biyan mo! Imo kung pakawawan ka na anak, ha? Oy, di ko ihubog ka no! Hubog ko tao! Nakainom na ko! Maura manggihapon na god! Ay, inom niya! Sa problema ni mo, oy, muuli man lang kag masuko ka dire. Tungkol ka naglagot ko ni mo! Unsa magikalagutan Ano mo? imo mo kung ipanabing mayo, ha? Kipanabi nga unsa. Sumahon sa imo ipanabing dito sila pre ako'y. Ha? Ha? O sa imo kisultin no? Sa ato pa si pare ako may O sa? Ay, nagsulti ni mo? Oo, wa siya mo sultin ako, wa! giyon sa day ko na nimo pagkahibaw sa akong gisulti dito kun wa pa si pare ako'y. Porbida sa nimo, ka kay baong ni tago ra ko dito. O dito ko sila pre ako'y. Nya nga nang maingon mas pare ako'y nga wa ka dito. Ako gipasidanan sa pre ako'y, nga di mo sulti nga dito ko, bitago ko. Og sa akong pagtago day, nabati gyud ako ang tanan nimo gisulti kanahana ka. Tanan nimo gisulti ni pare ako'y, nabati na ko kanahan ka, ha? Kauaw lang ka. Hasta ko no, asa ako imo kong gipakauwan. Ug sa tuwi mong giingon nga bantay lang ka, bantay ko ini uli na ko ha. Karon, ikaw ay bantay. Kay gikan karon adlaw. Di na ka makasud dinhi. Layas ka rayon. Musta rin mo na sige na. Layas din sa atong panibay, layas. Hindi ko eh. Saman, siguro kang naani mo tanong sinina niya. Nakoy gibilin nga tulo ka sinina, tulo ka karsunis. Kung anong ibilin ba na mo? Para ila kay simot-simot. Sa! Kung kinala na simot-simot, ang akong gusto mo layas ka. Layas ka! Di ko ka maluin ako. Wa ko maluoy ni mo, layas na! Wala di ka may kugman. Wala ko igugma ni mo, layas! Oh, ato na ko. Sige, bye. Oh. Manumihunong maka? Time pasa. Nganong mulayas mo kung amo man ni bay? Di ba sa ako man yung mga ginikanan? Lipuyo tangan ni kay namatay na sila ug ako mo ay manununod aning tanan. Unya ako day mulayas. Dapat ikaw ang mulayas. Oo ba tagay? Ikaw kahay layas ka ha kay di ni imong bay ako ni. Sinunod ko na sa akong mga ginikanan. Day patay. Layas! Pasaylo ako day. Pasayluan ang naong nimo. Day, maluhod ko. Hindi ko maluhod ako day. Wa ko'y kaluoy nimo. Ang kadang wala day kay gugman ako day. Wa na ko'y gugma nimo. Day patring. Layas! Mao ni akong problema taon imbis nga ako siya palayas tungod kay iya ko gipakawawag maayo. Ako man doy gipalayas. Nalimot ko nga ilam da itong bay. Mura ba ko'y laing kapaingnan? Sao ba na ako? Karon, di ako sa bayas ko kupari taon. Pero maiko na ko kay dugay-dugay na ko nga ni. Ubalik ako sa amo taon, dawaton baka ko sa kong asawa nga si Patrick.
Porbida, no? Unya ako balik ko. Maul gyapon, ipadabi lang gyapon ko nga. Ang tanan din sayop, di anak ko. Porbida, o sabay ako buhaton, ma'am. Abali, mabasa na doon sa Bible nga ipadabi ang bana, ha? O saman ko kamoy pasultihon, di ko'y. Ate Jinjin Kaluya! Jennifer, may ngadlaw. Good morning sa tanang mga mama nga padayong ibalay sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy Permi ang mga bata. Kunya gawa sa Don Pepe ang Diamond Food Trade Incorporated nagbuhat og OBM Special Tasty Fish Cracker og Paulitos Macaroni Crunch. Palit mo, lami. Mauna the best kay na to. Imnon mga bata, ang Don Pepe Tablia, bisag unsang oras sa kung ganahan ka minom Don Pepe Tablia, ganahan ka balagsik ka mga bata. Inom dahil Don Pepe Tablia niya sa inyo nga pagduwa-duwa or bisan asa mo punta o gumog OBM ay special o niya sa ato ang mga kaon-kaon nga bisag asa ta manoroy baon tag tasting fish cracker o diba Paulitos Macaroni Crunch the best you can atong bawnon o sa tanang mga tao ni former Kapitan Jun Ramos nabot siya ang Miguel Puliar fertilizer good morning di ba akap o labi na gyud sa mga tao ni Kuya Nick Pipito ganin sa ato ang Sid Panyawan Coffee Mix ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban sa kada oras sa tibok adlaw ipaglaban ka sa imuhang mga buhaton trabaho gibuhaton nimo inom lag daghan kag gibuhaton inom lag Sid Panyawan Coffee Mix para mahumba ang atong trabaho palington pa ta kondisyon pa kita unya dipinsahan pa kita sa sugar sa ato ang Sid Panyawan Coffee Mix mo na lami kang imnon sa mga sa tao ni Kuya Nick Pipito basta Toledo Kuya Nick Pipito Dog GR Pipito South District sa syudad sa Sugbo nya sa ato ang pinalangga kayong Vice Mayor Choi Asnar so Ricky Asnar Sir Ryan Kangki, Ma'am Kashmir Araw nga mga tao nga dali na itong duulon diya sa opisina di Vice Mayor. Labi na yun sa mga tao ni Lister Daan. Sila si Ma'am Joan, ato ang konsehal diya Lister Daan. Si Inday Joan may duulon na to sa tadang higayon ha. Kung doon na tayo problema, doon na tayo panghiyo ang tabang, panghiyoin yung tabang si Lister Daan. Ang anak Ninoy Tiban, ang atuang number 1 nga konsilor kadun iyang anak mo ni puli dia Talister unya sa tanan nga namati gayon nato kadun sa Phoebe Arcal Dong Albert Pumpat og si Ma'am Joyce Ma'am Nenen Moreno og si Ricardo Moreno labi na gyud si Father Tami Ugpo o Father Dundun Barok Father Josue kadun na Amerika sa tong dapita gabs Dumingag ba Dumingag. Thank you kayo, Father. Salamat kayo. Ate Pres! Okay, ako sa pasalamatan ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon og Sid Panyawan Herbal Capsule. Sid Panyawan Herbal Capsule with garlic. Sid Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayaw si piyata pag inom kada adlaw kyud. Katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mo kaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Inig paniudto nimo maog gyapon. Usa gyapon ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule ang imong imnon una ka mo kaon sa imong paniudto. Ini kagabi mo kapon. Usa gyapon ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka makaon sa imong panihapon. Ug alang niya tong na problema gyud kaayo bayan aning kidney ug UTI. Ayaw na mo kaguol, di na mo angay mabalaka or mahadlok. Tungod kay doon na makaayo makatambal anang atong gibati-bayin aning kidney o UTI, kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na ang imong kidney o UTI, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo.
Ayaw kalimot ha alang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan na itong mga kaigsunan, nga number 1 nga migamit sa ato ang Sedlenomit Oil. Thank you. Yung kayo ninyong tanan. Salamat sa tanang mga tao nga naghimog number 1 sa ato ang Sedlenomit Oil. Nga tinuod nga mutabang nato. Tinuod nga mutabang sa atong panuhot, pamanaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katol-katol, dysmenorrhea, uto sa kababayan na dapi-dapi nga magsakit o ingon manilikay pagyunta sa dingdi. Kung manghaplas ta sa ato ang Sedlenomit Oil nga anara, mapalit sa butika, di ba kayo gali? Basta sa butika paliton mga igsoon, tinuod na. Ha? Kaya ang atong matugan na kay nga ilado na kayo na matudaan sa katawhan atong Sedlenomit Oil Gabs. Sa butika lagi yun mapalit. Butika lagi yun. Ibaligya kita sa butika. Wag kita sa gawas ha. Lagi sa gawas ha. Piki. Butika lagi na. Kanya pwede sa Gabs. Nasi nila and Gabs na sa Facebook na to, no? Bisitahan na to ang page Seed Marketing niya Panyawan Herbals Incorporated. Wala siya bag-o. I-type ninyo ang Panyawan Herbals. Higala. O ayaw kalimot nga i-like na to ang page diha, no? Makita diha tanan ang mga genuine seed marketing products. O ang mga Panyawan products seed marketing, mapalit na po na to sa Shopee, mga ikson. O na, ang tinod na Shopee. Shopee, niya din, butika. Mga yun, nagbaligaan na, ha? Di ba na to, ha? Butika rin yun, nagbaligaan na, Shopee. Okay. Thank you. Nya, ang ato tigamit kap sa ato yun, nasigutan kam, nisod mga istanan tong mami, ang gulong driver. Si Titing tumulak, na siya magpuyo sa Pahak, Lapu-Lapu City. Labi na yun siyang misis nga si Lita. Si Lini Anjudjo Murada. Sitio Kalyihon, Labangon. Si Ibong Mindis og si Sir Joy Roble, Sir Piting Roble og ni Monsignor Peter Dihos nga kanunay gyud nato. Mabati gyud nato. Wala ko makakita ni Monsignor Peter Dihos. Busy siguro kay sa Roble Shipping. Bitaw naman siya. Nya gab sa kuan pagid mga taxi kini lang, no? Kay tigamitan gani siya. Na master taxi. Si Dante Abalye og si Marifi nga iyang misis sa Angasil Mactan. Usa ni din ang Angasil ni din? Angasil Mactan. Thank you kayo. Salamat kayo dong ha sa pagsalig niyo sa atong bantugan na kayong haplas Sedlenomit Oil. Thank you. Okay, thank you kayo. Bam! Yes, salamat po sa kayo. Ay, hello! Jumar Mabalatan, Lulit Anadon, Ana About, Juni Anadon, Rinalen About. Lang pili dumurag English paminaw, no? Merogin Anadon o John Barilor. Hello, kumusta ka mo diha sa Matapay Beach, Matapay Beach, Ilongos, Leyte. Ang mga bata, ha? Ilabay na ng bagong ng tao. Pilapita din mong bata ka ng John Barry, ang celebrity ko Chick Bioli. So, maayo ginilabi na sa mga panit nga, mga delicate skin, matod pa. Doon na gini mga natural moisturizer, doon na yung mga sangkap, glutathione, papaya extract para magpabiling hamis, puti o younger looking. Binagyang lang daan, samot ka younger looking, atong mga panit, kutis artista, kutis porcelana. O ingon man kung doon ay mga whiteheads, blackheads, mga apa-ap, katol-katol, lagom-lagom, magka sa inyong palit, said celebrity ko, di beauty soap, o ginigpalit ninyo anim mga tanang kamo, ayaw na lang gasuri-suri, o nabisan asa nga tindahan, mas maayo masiguro, at to kamo sa butika, magpakisayon, ha? Said celebrity ko, di beauty soap. Doon na ka nagtatak seed marketing. Thank you. O niya mga kaigsunan ang tuksin, mauni mo daot sa blood cells sa lawas sa tao. Kung madaot gali atong blood cells, mauni hinungdan, nga nung mga antos, tagdaghang mga sakit sama sa cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, o guban pa na itong balatian, constipated talabi na yun sa atong kidney. Mga higala, ingnon ta mo nga inom yun mo G-Detox Plus Herbal Capsule, kay usakin ika, natural nga detoxifier. Tigwag tang kini sa toxin sa kalawasan, usakan natural nga remedy, tigwag tang sa balatian, puno sa nutrients nga maway makapaligon sa ato ang vital organs. Aprobado ni sa FDA, registration number FRH0715. Busa, aron mo wagtang ka ng mga toxin sa atong kalawasan ng mahinungdan sa atong balatian, o garon ligon gyud kanunay atong vital organs, inom gyud ta matag adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog number 1 kini mo tangtang sa toxin sa ato ang kalawasan. Ate Pres,
Okay, ang sendo na to karong adlaw. Si Dudong Dikoy, Ate Pres. Kasi nga lan? Dikoy. Dikoy. Oh, kani si Dudong Dikoy. Luoy kay Ate Pres. Kay Ano man? isa iyang asawa. Ipanabi siya. Dakog kaon, dakog lamoy. Ano, uy, kaluoy. Luoy kayo. O niya, di ko no, way ko no hinungdan. Kabliton siyang asawa. Takilin, muhago kumayo. Wag yung ayo asawa. Tapa, wa na tingali ganahi ang asawa niya. Butang ka, Ate Pres. Wag ganahan. Kaya na ba nga kabliton di na murag lain. Karon na iyang tingali. palayas, Ate Pres. Kalimot Ang siya asawa. ang balay. Sa iyang na asawa. Siya may gipalayas. Luoy kayo. Luis na layas siya. Laya siya. Ngutana siya. Bam, naaba ko na sa Bible nga ipanabi ang bana. Unsaon man nato, Ate Pres. Lain sa Para kaya. nako di gyud maayo bana Dili nga gyud. asawa nga ang unsay inyo. Kanang wa na gugma ang asawa niya. Di ba, Ate Pres, kanang sa kaminyon, Ate Pres, ang kanang ibutang nimo nga kanang dunot nga bunga sa inyong kaminyoon, di na nga ipanabi sa tanang mga tao kay Dili, masayod ang mga oy. tao nga kuan. Kada bang Dili. dili maayo nga nangitabo sa inyong kinabuhi ba? Kana ganing mag-away mo, di na mag-away nga inyo ipanabi nga nag-away mi mag-away, kung kuan ano Nga ba? kana dauton iyang bana. Oo. Di ko sabot, abot. Murag maluoy putas ba na nga Oh, imo di gyud. dauton. Ambot, No? di inindong rin ng istorya. Tingali bayag na agi ani Dulyar. Nagpadala gini yung re. Oh, Nga mao mauna. gali. Oh. Ana gyud na. Yun Ana. lagi mga Nagi babae asawa nga, ana. ang asawa ipanabit Proud ng kaayo. Kana bang garbo ka niya baga. Naka panabi siyang manayambana mo na. Kisa mo yun yung re, dong. Gani ang mga writer ani. Niya mga writer rin ron. Madaklan ko nito sa padaan. Sige na koy. Thank you kayo. Saan mo na to? Bam, naaba ko nun sa Bible, bam. Nga ipanabi ang bana. Arita mulingi sa kadaang kasulatan or Okay. Old Testament. Ana, ang gila ba? Levitico 19, versikulo 16. Aha. Ayaw pagpalakaw og daotang tabi, batok sa inyong isig katao. Ayaw pagsaksi og bakak batok sa kinabuhi sa inyong isig katao, ako mao ang Ginoo. Matod pa. Kani siya, no, lain paminaw nga unayon imong libak ang imong bana, imong pamilya, imong gidaot, uban mo tagba mo ganay ko panalipod. Tinood na. Karon. Ningon man ang bana nga palayason, karon ningon ang sawa, apro amo amning bay, ikaw mo layas. Karon bam, tuwa na yun siya po yung Ate Pres sa iyang barkada. Barkada yan. O sa iko pare, luoy kayo. Tuwa dito, dugay-dugay na ba kung siya dito? Ang May ikaw ako- siya kay... Ako tibang timbang, unsa maning asawa, murag wa ni gugma sa iyang bana. Ana lagi way gugma. Wa pud ni sila tingali makasalan. Nakasal yun siguro na sila, bam. Pero walang sila kaanak. Urbasin siguro wa ni sila anak Ate Pres. Mauni na Murag wa, murag No? wa. Ibutan. Inanay asawa ba? Ibut- Ngita siguro ang anak. Oh, ibutang nato. Moingon man gud ang asawa lang nga. Wa ko mang libak. Tabian lang ko. Tabian lang ko. Mura magyapon na istorya ha. Wa siya malibag tabian lang. Tabian lang. Karon. Pananglitan o kanang naang kanang iyang kinaiya pagkasawa. Paminang wala na siya gugma siyang asawa. Bana. Ah. Nga ikaw sa baro, o kasi nga ng bana? Kasi ko, ando ko eh. Adik ko eh. Ikaw sa dikoy, pananglitan o ingon na ang kahimtang sa inyong pagpuyo. Ingnon tangpo nga, wa man mo magkabuwag kay nagbisyo ka mo. Namayi ka siya ng laki. Wa man mo ana no. Ang Wala, inyo wala. lang nga lahi ang iyong balay kay di mo magkauyon. Ingon ana lang ka usa. Kay ug mag-ipon mo, mura man mong iring og iro. O pananglitag wa mo gugmas usag-usa. Ingana lang siguro Pero paminawa. ang ako ba na bab kung sa sila sa di ba kay layo man. Oh, karon Wa nga naman tuwa s- sa siya oh. kung pari, wa siya monitor siyang asawa. Oh. Ang asawa ra ba para nako mura dali ra makasulog binuang kay sayo lang katunay ni agi nga don kita nali mag-ipon kaya kung Mo ba? bana katong hold apil Kana ba wa diya yung bana Ate Pres nya nasa kuan kadiyo trabaho. Igham ra mo ana Ate Pres. Muray nakalisod. So mata ding babae. Kapait ina na ba kung makakita og lain. Igham Matintal ra. ba? Kay wa diya iyang bana. Mao na. Ikaw bam katungkaw sa ni Igham Krakawa. Wa uy, wala siya maigam. Iya lang giubo. Giubo ni mo bam. ay lain man to ako Nalagpot. Aw sa ba? Saban. yan nga uy ang dami magsakit akong uo
Kadiyot lang kaayo. Sige. Nagisgot naman kagulyat. Wa ba ni siya ay anak? Wa sa sila. Ang akong tibang-tibang. Ikaw ba na nga, naipon ka rin si mga amigo in town, kuano sana ka na pabugnaw-bugnaw walang usana, o kung tanawon ta kung si kahimtang, di ba mangita ni mo yung mga asawa. Apan, ug dili gani, labi lang makadungog ka nga nagbisyo siya glain, sa ato pa, wa man mo'y anak, pero kinasal ka mo, sa ato pa siya mo'y nakasa, paminawa. Kawa to, ikaw mo yung unang makasa, inong taon, murag ug sa ang makatigwangan pa sa Oslo, wa mapili. Apan ubaw ni kinaya si mga asawa, arita diray, mulakbita. Kaalam ni Solomon 4. Kana. Versikulo 1. Mas maayo ang pagbaton og dalay kong kinaiya, bisan kung ikaw walay anak. Oh, nakana. Og wa si anak. Asa man siya ng dalay kong kinaiya. No? Wa. Mo man nga timan-timangan dong pananglitan og way kahusay ang inyong pagpuyo, palinaw-linawi o sa obserbay daw sa kasimana, duha ka semana o sa kabuan. Paminawa ko og magtimulong ba siya nimo? Sagan? Timulong. Unsa man sa inyo ha? Mulong. Kana bang Maguna-una? nagpangita kay sa amo kanang sa amo ka na nagpangita gibulong, uy gibulong ba ya sa Priscilla, kanang gipangita sa Priscilla. Ay, gibulong. Lai po nang gilakag. Lasa nagtibulong. Nagtimulong but pasabot nagpangita. Bulong. Wala may word sa amo nga nangita ni Goliath na kuan ba ya kanang nagtimulong ba si kuan gibulong ba ya pagbulong dito tambal be. Bulong tambal. Dili kanang word pagbulong dito. Pangita. Dili ka nang sa ato ba? Kanang pangalap. Pagbulong kanang bulong nga tambal Di ba sa ilong. tambalan ka? Gibulong. O ilong murag ilong ko na. O bungo. Sana? Ha? Di ba doon ay... Kabulong man ako. Kana bang... Lai po ba totoo? Tambalan. Kana tambalan ka. Ang kanang Ang nga tubong. actually ka ng word nga bulong sa Ilonggo tambal. Pero sa amo ka ng word nga bulong nangita. Pangita. O ingon nga. Hay man si kuan asa mas gulet. Kaya nagtimulong man na lain sana. Nabitaan na ka. Nagpangita. Bongon te ka ba? Oh, Bongon nagpangita. te ka, be. Asa mas giling. Tuwa nagbulong in town ug kanang magamit para sa Lunes kay Lai po na si Mulong. alain po na. Magtimulong sa ito pa nagpangita. Tanawa inday, suso sa kasimana o sa kabuan og magtimulong ba sa imo, magpangita ba sa nimo. Og di gani, pasagdahin na lang dong. Pasagdahin na lang kay ano, way, unya panit wa ba laing tao mo sa kas inyo. Kaya naaga nila ang laki nga sa kas inyo, samot ay na lang ginagbalika. Kaya mo na lang gisabligan og lapok ang imuhang kaugalingon. May tao tinoy. Sagdi lang mong silingan nga ang iyang asawa kuyog og lang laki abutag do si katuig ni uli gidawat gyapon niya kay di siya gustong samok. Ano man ba? Di man siya gustong samok. Kato imo ang uya. Usbog pautan na lang no salan. Kato imo uya mo gidawat. Di gyud mabati. Salamat ako na nating tulumanon. Kuna ko ang puzzle, Tihon.